Ay, kay bagong dawat. Impase ni Ron, hubog na pod! Ay! Tamis kini ba kay bagong kuha? Okay, silawan na ako, eh. Ah, so sweet, baby! Ay! Ako na patulon ko. Saan gingon? Anak ba, patulon ka. Patulon. Kasi ingon patulon ko. Ako, kinsa pati ay. Yakit ang bata ka. Asam ka nakasundo ko na. Piti si patam ng bata. Ako na, bayat man ko. Okay, Bright. Bright ka buwang. Bahala ka di ay. Talon jud ko. Ano sige naman. Tik na ulo mamurong kag kining putiki. Idam nga. At ay baso niya. Shot. Mag-spirit ka glass na lang tani. Ay, na. Buong, iyo paginanak Lalo kayo kang pungkayo na. Biling na to na. Basin kayo mo pagawas siya o ka ng tuba. Dihok na be. Wait, agad diha. Pagawas po ba o to ano manang GT ng kuan? Umo. Naglibot kayo kuno astam ko pag imnunon ani ko. Wala na may imnunon ko. Bisag tubig man lang wala kayo. Nakikwarta nga. Nakikwarta. Wala gani no. Ikaw. Okay. Ikaw. Wala sa to. Kaya problema niya. Korta ni siya. Nag-swing na sa YouTube. Kurang si Kinsa. Oy. Oy. Jo. Tukar na sad. Ganasang patulon. Hawa diri Jo. Patulon. Patulon mo din na. Patulon ani. Sure ka? Bula-bula ang baba ani. Patulon mo din ka, Jo. Pero last inom na mo ano. Tamis kayo bagong patulon ko. Ay ra gol tulita rin tuba Jo. Tinuod manggod nga patulon ka. Ay nga na si Anjo ba wa ba kay pagpalit og tuba. Sa balid basta imnunon grabe jud kay ka. Ay, nagsilalis-lalis niya. Kayo na kayo nato. Ini nangita bitag shot niya. Ang shot na may doon sa tuwa. Hindi ka tulong. Ayaw, damping wa tay kwarta pagpalit tuba. Ako yung gamer. Di na nato kayo. Kagayan na. Isaya. Sige. Ay na si Juan Adam. Ano? O sige, basta patol sige Anjo kami bala. Sige. So, sig sabot-sabot. Ay mo si Chip hindi mo kabalate mo man bayad. Yo, plaster na. Ati ko jud mo yung mga kuwan, mga sulit na murpul. Asa man nagikan Jo? Ano? Bilang ko Arnor. Bago pa kayo? Ano bago? Bago kami. Bagong dawa. Lang ko Arnor ni. Wala nang sunable. Ay, lasa na. Imo na to kaila. Wala man ni mangkaw. Sarap ni mangkaw. Ako'y gamer. Ako'y gamer. Mangon niya si Jikoy. Ako mangkon. Apa ko? Pwede niya si Kakax. Ito ba kana una lang tagay yo? Ako'y una. Ako may gamer. Sa may ganer. Sige. Sila sa. Ako. Kamay o. Tuba yun. Bang ano? Bakit mo na buha? Yeah, medyo ay. Ulit sa. Sa man ay baliktad man imong tuyog dapat ako sunod ato. Lang gud ay. Maabot na lagi ng baso si Muha. Walhon maguko. Paano kung tuyok ba? Kung tuyok ko paano ta si Muha? Nga walhon man. Relax lang ka nila. Ikaw Jo, apurado ra buhay ka Jo. Dili man god, ako ang ginagdala sa tuba. Unsa man iligo ko ni ron. Ayo. Basta sila. Dugan kayo oy. Ako pa. Yapa. Apit ka Jo, imo na sunod Jo. Imo lagi ni sunod. Para sa tagumpay. Dali para sa tagumpay ka balong. Ano na oh, kaon pa nung tuba na to na ron. Ay, dayo. Hindi ka lamay. Ay, ako ana. Oh, dagdagan mo Jo. Okay, kami relax to ba? Buhi ba? Ayo na. Sani kayo. Ani to ba Jo, asam ni mugikan Jo. Balik-balik utang-utang na dito ilang ko Arnor. Ilang ko Arnor ni. Ito mo na la Easter ba? Mo ganino katiso ni kanka. Ay na si pangutan nag-asagikan pre. Mil, tagay na dia. Radio bugay. Pagkura man ko yaman yo. Sayang. Sayang kayo. Iya, magudto. Anong sa kuha man mo gipasa? Nga apo ni tawhanay nga. Hugon katulog. Dali. Mga tajoy, gamay ra man ko imong gidalagod. Dapat ganito Jo. Tudo lang ko Arnor gino. Tara mo pala ka. Mo ta Jo. Tara. Pakuyog ka, pakuyog. Kasto, ito ba ko? Tara. Ari. Sa Jo, pila yung ana ani Jo ya sa napita di ani. Kita mo na kadaghan sugong mo. Daghan mo daw ba? Tara.
mo ni. Ay! Wala man ay hak-hak, Jo! Sige, ka mo, yung gamit ninyo. Hindi mo to siya, Jo. Isa ka, Jo. Hindi na, hindi na. Oh shit, not good. Naghana, Jo. Ala, luha. Tuba. Ah, pasagdiin ng batanan, di lagi na mutukan. Sige, padayon, Jo. Padayon, Jo. Tanawin nyo dyan, basi mutukan ko, ha. Patay na pinang magtuba, oh. Mga kawatan, yung indag ko ba? Ay! Patay na yung pakumangkon niya ko laldo. Oh, no! Si Chikoy! Run. Ay! Asa ba ba? Dati ko natawanan eh. Huwag mo di, pagkuwag tuba niya, ha? Ikaw! Ikaw mo yung oh, diya! Diya! Kawatan kang tuba, ha? Ah! Kita may nakingon yung mga magtuba na rin. Patay ni Kiri. Uy! Uy! Uy, patay! Kipatol!